Hi guys, mo tumi karon og merkado si Elia guys, kay na ning hatag nila og pang konsumuhay. Na mapay pagbakod ng taon na ni, may pagmata. May palit ang mangga. Palit ng zag mangga. Kay favorite yun zag mangga, sa apple. Ug insa pa man. Saba ka jug sinsudari. Sa pa man bi. Kita ratas merkado guys kay banan man ni namo. Miss Mercado guys, mili na midar si Elia. Kaya baliban mo ni. Kasabi mo be. Pili tag milk. Ha? Milk imo. Shush, no milk na ija guys. Sila kuya sa mampi ila. Dam pod ila kuya. Milk pod. Nay dako nga milk na. Okay? Dako nga milk. Guys, kita mi dari gatas. Nilakaan. Akang mapanini mo na ni Gunlos, dito ka kaagi na ni Ron. Katorang kuan. Sa bangatasa be. Sa gatasa imo be. Hindi. Prutos. Nagipon. Ayan, palitan rin. Gunito ya. Hi! Karija ako no. Kana inja. Hi! Hi! Hi ko no. Na hello. Na hello, Ate Eugene. Na anak ni mama. Si Mama? Na anak ni mama. Ali. Yes, kuha ko gatas nila. Karena laman. Okay, ikaw. Kana ko na isa guys. Kana bugat. Asa may imo kani or katong choco? Asa mong ganahan? Bi. Kanila? Choco. Choco? Choco ko na isa ha. Na. Malilitag choco. Mga parihara ka daka. 100. Alam ni siya. Karang 900 grams. Guys, choco. Elia, dali day. Kaya butang ito ko. Butang. Mga biskuit. Karang guys, kayo ay palaman. May ipa. Tapos mga chikiting. Bidri, bi. Okay. Butang ito ko. Pwede dyan ipang papong dinar. Okay, butang ito ko. Butang itong milk. Na. Butang anak. Shush. Na. Butang na imong kuan. Na. May lukod 1 dozen. Aw, ang isa ka putos kay sobra manig dosina. So 14 pieces mas guro. 14 pieces lagi. Okay. Hilo. Ayan. Dahil, butang ito, dahi. Oh, butang ito ka, dali ka. Butang ka. Ito, butang. Na. Okay, very good. Di ba na mo San Miguel ha? Ito ng bayran, dali. Ito ng bayran, dari. Ayo. Ilia, ihatag ng protos, bi. Game na ako. Purot gado ng imong kuan, bi. Tingit. Ilang tulo? Bayran mo. Mara guys, ang kalo. Nga tagbudbud. Dara ko magpalitan guys, kay mga buutan may lang tindira ganahan ko. Kung mga maldita pa niya, baw. Kuli na sa muna. Isuwat ng frutos kay. Ikaw din pasapling at rinilin na kagwa. Frutos. Harabas Elia, nagdadaan to ng frutos na laday. Upa na bayrin na yung frutos day. Hindi na, nalista na yung frutos. Sila na, no, sila na. So, mga grocery, may udari mo sila tilinlin. Kaya mga bagutan ka, ito lang matindira. Yeah, hinagtag lang isa. Buwagan, butin silang napuo ka uyab. Walo na! Walo? Walo ni. Hanaga mo, Jake. Nagamang bajing kamay. Ang imong biyaman. Hala, tagay sila kuya na na ha. Di palabi sa kindi ha. Gaan pa si Kuya Kinkin ha. Ala nga, uli tagaan. Medyo man ang tulong. Ha? Guys, imong sakli sa lang. Thanks. May mga ilang tindera nga buotan. Maghambin. Gamay ra.
Okay. So, Dari, ito guys, Bi, palit isa-isa may na og yung dali, dali. prutas. Bi, lapas ana, Bi. Body sa mama. Palit ta og, insa pa may palit ta? Fruits. Ag mango. Palit ka og mango? Orange. Apple. Palit ko na may orange ug apple karon guys. Na may naghatag nilag pang konsumuhay. Palit ko may bugas. Sa kasakong bugas. Sa kasakong bugas. Ban man ang baby girl. Sama na, tissue mana. Tissue. Tata. Sulit tata. Ta, bili na to. Mga pinalit guys, bili namin. Bye-bye guys. Bye-bye. Tara, bita. Bili namin. Palit-palit. Guys, palit-palit mga fruits. Kahit kung may mga iliya. Steam. Iliya. Awid Kim. Pili na day. Ha? Asa may mo? Apple? Mangga, di ara manggug mangga di ah. Darag mangga na. Tingnan ikaw. Ang tirte. Pili ang halag mangga guys. Kilo ka na ikaw. Favorite ni Elia. Kanang kang mangga be? May kuwang go. Sa kilo. Ayan, tagsag mga chikiting. Guys. Asa mampod? Asa? Kana orange? Sige. Kapag pili. Orange daw pila. Tagpila man lang. Guys, kay 100 ba siya? Pila ka buksudan ni? Daghanan. Iya, mas siguro. Pareha ra ba ni Jaday ni? Tungkan man na siya. Ang tani? Orange. One. Sabay. One, two. Kiat-kiat. Ngadag ko. Ah. Kira mo siguro ni. Upload mo po sa dalang. Pila man na? 100? Kaya tapi na buka rin. 20. Kana 100. Jag apple. Pila? Pagpila ng apple. Pension ko na. Pwede, sige, kapod. Pili nila fruits. Lima? Darang, sana nakapuloy. Favorite man ng Elia. Elia, ganang kagapol? Sure. Asa na? Day, dali, day. Ito. Ikid-ikid nagbadzing gamay. Ha? Sama na? Orange? Orange. Wow. Pila kaya mo bayro nun? Pila? May 40. Dali na, day. Salamat. Nakaw! Tata. Day. Ito na mo mga pinalit. Ito marang sa ito no. Orang siguro na ito start. Naray sudan na. Ano magkasara? Okay. Guys, kapalit namin. Lipay na kamang bajing gamay. Libig yung palit tag pizza. Sisina. Asa may mo, bi? Hawaiian, bi? Ha? Hawaiian. Palit may pizza, guys. Kaya, panagsaraman mo ka. Palit ito nga. Luto pa to, ha? Luto ko. Ha? Init? Init eh, ng bugnaw man eh. Bugnaw. Ha? Bugnaw. Hindi na init, bugnaw na. Napili na guys. Ano lang Hawaiian. Hawaiian na pizza. Na api ham, cheese. Sa panang uban. Pepperoni. Parang ang mga Hawaiian guys. Kailangan Dara madam magbayad. Hotdog dahil. Hotdog. Mga hotdog sa sila ron. Nahan kang hotdog di? Wow. Si Kuya. Si Kuya. Dong. Ang siya. Kanalutoon nag-abot ha. Okay. Tsaka pa yung tawag na ako. Paano sa hotdog? Ha? Baho nga. Gahi kamay na.
Sud man is freezer. Diyan na, kay, bugnaw. Buhat pa mis amang pizza guys. So, luto pa. Luto pang madam. Tapos pa naghuwat. Ito pa din. Hi guys. Pagluto, paluto pag amang pizza. Lipay sa tang duha ka mag-uwang ni dyan. Lipay po sila kuya, B. Lipay sila kuya. Hanapon may prutas. Hanapon may pamalit na mga biskuit. May choco nga bear brand o Milo. Lahat ka choco, be? Diyan pa po yung prutas na. Tagas-tagas ng yung prutas. Karong ang tit. Di madaot ha. Di madaot ang tit ha. Bibi ha. Okay? Minsan man ka ni ate. Thank you. Minsan ka? Salamat ka, Jo, ma'am. Lipay ang mga chikiting. Wow, luto na siya. Ang order. Salamat. Sabi ka. Kapapakaw. Ano guys? Nay. Kapapakaw. Hey guys, kin. Okay, papagdarton na to. Diyan, grabe yung lipad sa mga chikiting. Hamas kuya. Kuya! Pizza! That? Wow, hala, ginukuha ng lipad sa mga chikiting. Libi! Libi, tanawan na yung subila. Maokbi na. Wow! Sige, ikuha na ikuha. Wow, orang taon nilang lipadja, guys. Lipadja. Wow. Kamam. Tumbutang ng ketchup, guys. Karang kuan sila. Mahang na! Di manggod. Tamis manggod siya. Proses. Okay. Dali na. Nanay ketchup, day. Kaana, day. Kuya, dali na, kuya. Kin. Ano to ko? Wow, orang lipadja yung taon, kuya. Kin. Minsan magkakin na naghatag na na. Salamat. Salamat ka, Jyoti Lucy. Orang lipadja. Thank you. Ate. Ikaw ya, mansa man ka? Salamat. Salamat. Kabayo. Salamat kuno ka Jote, grabe ang lipadan taw sa mga chikiting. Panagsarampon makaka palit og ingani. Eh, sa motor kay mag-ipon mi. Kada may na sponsor nila kay ning hatag nila pang konsumuhay guys, mo ni mangipang palit nila. May palit pod mig bugas. Tahong. Ya na pod mig palit na as carton, wa pa na sila kay bawgon sana. Tay sa magbang ka na bi. Magbang ka na, sit down ra daling ko na na. Hotdog na. Hotdog. Palit pod mig hotdog. Og karite niya. Panagsara man yung palit gani, hotdog og chorizo. Yan, panagsara sila makakaon nga na kay di makuhilig mo palit nga nagkaron ra. Ang taon pod lipay taon pas Iliya o mga lipay taon Iliya kadto ganina pagkita ni sa hotdog. Ha? Ten. Kaon po si kuya. Kinkin. Ganahan po si kuya. Ganahan kang hotdog, be? Agi ikaw, ya? Wow. Arang. Grabe. Agi ikaw, ganahan. Shoes. Minsan man ka ni ate. Salamat. Salamat kaayo. Ikaw, be? Salamat. Napa may sobra darit eh. Maring ikuan kay pang vitamins na po nila. Kulingan ninjo. Sana. Kulingan, be. Kanina masada na. Wow. May mangga. Lako. Kanana, day. Lako. May mangga. Sa palaiban niya. Wow. Apple. Apple. Okay. Wala, nang uling ng mga chikiting, guys. Wow. Guniti, bi. Apoy, biskwit. Wow, Bear Brand nga choco. Hehe, dapoy biskwit. Wow. Unsa pa man na iban? Milo. Og, wa na. Carton. Ang pananawan na ni John mga sidlanan.
Ano yung mga sulanan? Wow. Lipadan nila guys. Na nag-request sa mga chikiting, mangga. Sabi na si Lia. Wow. Wow, grabe. Sa pa man ang uban, be? Be. May gatas, may apple, may mangga, may orange. Wow. Parang tao lipadan sa mga chikiting. Wala. Biskuit. Kada buntag man na ito ko anon. Grabe lipada sa mga chikiting. Oy. Yan na kay. Grabe yung taong lipada nila guys. Na apple di ah. Bungkang ka na iya. Sige, kanaman na iya. Wow, ang taon nilang lipada guys. Wow, insa day? Lalap. Salam. Imo ken? Sa? Lalap. Ikaw ya? Nansa daw? Nansa daw porma ya? Mura na Ngit-ngit na guys, lari. Mura makag chip cook. Sa grabe mo insa man mas naghatag na na. Salamat. Insa mo? Salamat. Salamat ka Adzo, ma'am. Hindi okay. Lipay ka Jumi. Lipay me. Nati Josephine pod lipay mi ka Adzo na. Josephine po lipay pumika. Thank you so much. So much. Hindi mo insa man kang ate be. Salamat. Uy, Kana mga apple iuna day. harap na. Kamandag mga Apo una. dahil nung kung mga chikiting ipaadyo na nilig ng mga prutas. Okay. Yehey! Payas mga chikiting. Uy, makalipay pod. Yato bangkin. Wow, ang kadak ka Zo. Kainday pod. Agi mo kuya, kunit mo kuya. Sa imo. Mga biskwit. Grabe. Karang lipad ang taon nila. Grabe, uy. Wow. Ito na isad na hotdog karonday ha. Dapi suriso ha. Namuin sa man mas naghatag ninyo. Salamat, Ate Lucy. Thank you so much. Thank you so much. Ay, Samson. Salamat ka Zo, ma'am, sa imong gihatag para sa mga chikiting sa uban. Mo pangipalit og bugas. Ang taong pangkuan ni konsumuhay. Salamat ka Zo, ma'am. More blessings pa sa imong tibok pamilya. Anan, Juma. Anan, Juma kumbe. Gatas na choco, man yung favorite. Lagi mo, day? Ang bilit. Ibulit. Imbilit din na, imbilit. Lagi mo kuya, sa imong favorite? Kanay. Biskwit. Ako. Milo. Ako. Lagin mo inday, Bear Brand of Choco. Wow. Na. Salamat ka Adzo, ma'am. Brihan na ni ma. Brihan na. Pag-thank you sa mong Adzo ni ma'am. Thank you. Thank you. Ma'am. Wow, thank you ka Adzo. Dami lang po, tas ulan nang gi-arrange. Susi. Pareha sila ni Ate Josephine, mga buutan ka Adzo. Thank you so much. Taro nga na. Pang-arrange. Pang-arrange na nila yung mga prutas, guys. Kay Bono ko. Palibot ni, palibot. Manihapon sa ta ha. Mangga. Magluto ta na rin kuan. Luto na rin ang hotdog, guys. Ito po tagsuriso. Ang sarap. Tuloy pa nagsara dyan na sila makakaagi nga ni hotdog. Kaya di man lagi mitig palitan og maingan ni. Pero nang pa silang ipalitan aron taon pag makatilaw. Lahat. Nga protos, hindi. Hindi. Lamiin na balon. Lagi mong baka humana. Mong baka lugway be. Mananaglugoy baka. Namayin sa magkang ate. Naghatag dad taon pa ati mandad ko. Hindi naman. Mabahe. Hoy, ugma na i-open kay padung na taman hapon ha. Okay? Sabot, bebe? Ugma na i-open. Biscuit na taguan ni. Kung mas buntag na mo, ay parisan ni Zoom milk o ka na ay Milo. Salamat ka, Zoom Ma'am Lucy, sa imong gihatag nga pagkonsumo sa mga chikiting. Dahil na nagipalit. Dahil na sobra, ma'am, amang puno-puno sa mga arkansiya para sa mga kamalig puhon.
Puan-puan ka layas Ginoong. Daghan ka dong salamat ni mo ma'am sa imong tibok pamilya. Sa imong igsuon hapon nga mo'y nang hataon mo'y naghatag. Salamat ka doon nito ma'am sa imong tibok pamilya ma'am. Tamang hinaat ko nga daghan pang blessings na maabot sa imong tibok pamilya. More blessings to come. Tagaan mo mazong panlawas. Salamat ka doon nito ma'am. Lipay ka doon mga kiting niya. Salamat. Minsan mo be? Salamat, Thank you. Salamat ka doon ma'am. Salamat, ate. Nalipad sa mga chikiting. Ja guys, maro ta mong video karong adlaw guys. Daghan ka doon salamat sa inyong pagtan-aw. Manginat ko nga di hapon mininjo adijaan kay bawo na mo guys sa mangi kuan ron panahon na ipon challenge din ni ron. Thank you so much ka doon ninyo mga pamilya YouTube family. Salamat ka doon ninyo tanan. Tapos nahupay-hupadan pag among kagaon. Daan favorite ni Elia. Wow, insa man na? Ha? Apple. Wow, very good. Apple ni. Apple na. Apple. Apple. At sa paman agi mong favorite. Ani? Mangga. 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 Insa man ka? Salamat. So, Ginoo ko lipay ka? Lipay ka azo orang ka. Malipadan ka zug dagway. Salamat ka zo ma, marang lipadan taos mga chikiting. Baho. Ay ba humot manggod. Mut. Humot manggod ng mangga. Salamat ninyong tanan. Bye. Bye-bye.